Yo, what's up? May adlaw sa inyo aga. Another day, another life, another blessing na suno. So karon huybis sa hapon. Nami lakaw sa akong tatay. Mga may og para gamiton sa among negosyo. Manguha mi og kahoy. No? Ang bagong cellphone no, naurag na ako ano. Sige lang YouTube. Tara na. Tatay. So karon no, pizza 23. Kapaabot ko sa akong tatay dire sa tricycle. Ang guro to gabas. Naminaw og brigada dugay kay na ukang. So kita-kita ta sa mga adto ano, hayog hawa diha kay basin malingaw mo sa mga padulngan. Kita-kita ta niya tumaga. Samtang nagpaabot ko sa akong tatay mga gano kay murag dugay siya. Daw nakitaan. Dry. Seeds o seeds. Yaway, di man hapit masangit. O may masangitan. Guys, kung tato hapit ta mo kumakuha Andre. 20 minutos. Asa ka to siya? Abot na sa dayo kay murag dugay bigto siya gyud. Ay nako, kuya gid magpaabot labi nag di ka kay bawog maabot bawo dili. Gaya ba nimo Naggamit ang ikloy. Ha? Gamit ang ikloy ka ba? Kuyo ka pa kay paabot. Saan ka kinala magkakapason para mo mulak. Karon mga ga kay naghapit pa sa tatay og bugas ug kamay no para among konsumo para ingredients sa ilang sa ilahan naman sa among pintos dai para ugma dai. So padong namin sa mga tuwan mga ga namin sa bukid. Naabot na mi dire. Daghan tag kuan tay. Ha? Masara. Damo. Anam na basa to ang kahoy. Gabas mo dadon para di kay langas. Kurang na lagi ni no? Di ba dirim to manyo sa una no? Akan kailan lang nang lili. Halin na ni kanita dai. Mo di kural. No? Kabukiran mga ga. Luyan ako mga ga. Luyan ako. Hangos ako. Bungtod guys, ikaw lang kulo. Namunga na yung kulo dito no? Mainin ko nun? Mainin ko nun ta? Ala? Sugba ba no? Yan la? Masag ka kay? Mana mga ga? Ligon kayo, nasugod na og gabas oh. Ang among gabas nga gihulman ligon kayo. Hayat kayo. Hapit na maputol oh. Sugdi lang papuli ka kaya ko na pod. Oh, change player ta mga ga, change player mga ga oh. Naniyan pagabas mga ga. Ano mo ginig mo yung mga ga? Ang bagabas. Basta hapit na ang pinali. Kita puli. Kaya ang usa tatay nuha daw siya kulo. Mayroon ako na ikuli isugba ito sutuslos kamay. Di ba tay? Sakit agabas na dere. Words. Kamaw pa day kamusta ka day? Sibuk to tiguang. Oh. Saka kulos tatay mga ga kay para ko ano no? Mali para panihapon mo may bugas. Oh. Ah. Hawat ka sa gabas diri ha, boss? Ang kulo? Ang bunga? Taon? Ayaw, sag na lang ka. Tidit? Tidit ba? Saan mo na? Maligid ba? Oo. Atang ko diri. Ano? Dakot. Man, hangos man. Luya? Ga, ngagho. Sila ko. Kuan, 5, 6. So, mo na siya kulo nga ga. Isugbay ni mo siya. Pwede mo na siya. Doon. kanang kulo chip ba no? Oh. Kulo chip niya. Pwede sa mo siya kanang latikan ug kamay. Kulo na siya mga ga.
Buto kay baon sa English term ana. Ay lagbaliha kay maraglain man. Hi. Puya mga ga. Pues taga may mga gano kay. Ay nakahuman na tagduha mga ga. Paabot ta katatay kay naghatod siya sa atong una na putol. Medyo mubumubo na lang oh. Karon mga ga kay nasangit ay kana. Nasangit ang kuan. So ako may bata-bata. Ako ganyan saka helicopter, game saka ko. Videographer ka, videographer. Ha? Nagtutuya. Tuya ra no? Ikatumba. Putla la di ay kanang nay nasangitan ba? Balay ko na tani ang di madaay. Oh. Putla dito tumoy dito dapit-dapit maabot ni mo to. Dire? Oh. Motor man. Naog lang. Kanasangit ay kanaka ba? Aman. Buko? Sangang gamay. Nay naog na kay mabiran dagan eh. Akong tuhod ban kurog mayo. Ba? Awan na imo. Aksyon naghapon mga ga oh, mga adlaw. Murag alas 4 na ron. Oh, naghatod ta sa tong ano, pinutol dra. Agay. Ha. Puya mga ga. Mga ga. Anong sulti ko sa inyo? Maluya juga kay. Nanaon nimo ha? Na dito ang tricycle. Yamong po agaw na dito dapat ay. Nandito ay. Kato. Tunga-tunga ng bukid. Nya maglakaw kag taas kayo. Siyempre maluya gika. Oh, stress na kikog na ako. Maghakot sa pinutol mga ga. Gabas asad oh. Imagine nimo. Kapoy kay mga kahoy kay. Imagine na. Magputol ka. Magabas. Ikaw magabas. Maghakot pagi ka. So kapoy kayo. So manang ayo imagine na. Ikaw dia relax nga dia tan-aw lang ka sa kuha. Tan-aw lang sa kuha mga ga ha. So ako gabas ako ha, gabas. Yeah. Luya kay mga ga. So managong mga ga no. Ato ni nadon dito sa taas. So ato to magpaabot sa kung tatay dito kay manaman may putol dire. So kita-kita ta sa taas ha. Nakipakita sa inyo to. Tawag ka na mong gibuhat eh. So tawag ka na mong gibuhat. Lambing. Lambing, mga lambing. Sana all na lambing. So gusto na ko i-share sa inyo mga ga no. Nga sa una day, diri sila po yung tatay, di ba tay? Diri po yun no? So imagine nimo ang ilang kinabuhi diri oh. Layo sa sibilisasyon. Mingaw kayo, dahil langgam. Nya kuan, napa dyan na overlooking sa ubos mga gay. Tuta mo nya. Mga sa layo mong tabay diri tay. Mo sa una nga layo ang tabay pero ingat po yan kay mingaw ba no? Pero mo sa una nga sa tatay macho kay sa ko naglawas. Karon karon nga nakapuyo siya dool sa kanang kuan, dool sa kanang kalsada. Medyo ni gamay-gamay ni siya kay ni kuan nagkabata man siya. Kuan man nagkabata-bata ang edad. Pakita na ko sa inyo ang overlooking dito niya eh. Ato na. Ari ba tayo? Mo tag lubi. Yeah, sun kiss mga ga, sun kiss. Dara de. Ako nang gihakot daan among last nga birahon no. Mo na dire, overlooking siya. Ayos kayo mga ga. So mo na akong ingon sa inyo, ipakita na ko sa inyo. Ganahan mo nature diha. Wala, tanawa na ninyo ga. Tanawa na ninyo mga ga. So medyo kuan lang siya no, kay daghang mga kahoy. Huwag mo ito taigbo sa bungtod-bungtod ba yun. Marag mas maklaro na siya pero marag taas na kay oras kinahanglan. So mga sa may lubi ha. Mga sa may lubi mga ga. Oh di ara. Di ara ang lubi mga ga. Masang sakon mga ga ha. Kita-kita tayo kumanog saka. Pabuta ko ninyo. Mana mga ga. Masaway sundang masawon gani. Hapos. Lah. Kuya, bulingot gug na. So gisakon tay. Maya kag ba no? Lah. Ano ra siya mga ga, basaway sundang mga ga.
Puspos rin mga ga. Pwede kami nagtubig. Yan na namin yung tubig dire. Inom sa ko. Kasi ko na ito. Inom sa tubig mga ga kay ilayo pa itong lakaw na ito. Napasaubos dito eh. Yay. Ha? Kinanan na no? Saging ko kung timan lagi. Kuhan. Kuha deh. Inom sa tarong nga kay murag lisod kayo gid. Karon mga gano kay manamig inom og tubig. So paabot ka tatay no kay ngo siya kuan ni nanay. Mga kahoy nga patay para sa kuan dangilag niya para ighaling. Feel na ko no kasaban yung mama ni. Kay kanay mo sila ipang gamit. Gahapon pa nagilaban karon buling na sa gayo. Pero feel na ko dito masuko kay bag-om to cellphone ato nang ipatay cellphone. Di pa to siya masuko karon magbuling-buling ta. So magbuling-buling tag maayo kay mintras di pa ta kasaban. Ay. So paabot sa akong tatay no. Mundo ta gusto kay naglayo para tumong lakaw no. Diray. Kanang ubos sa patag. Kita ninyo manang lakawon mga ga. So paabot ta diri ka tatay no. Tatay. Nani mga gawa, uli mo kadag PC, mga hoy mo. Akong tip sa inyo, pangitaan yung tanumay kanay. Kugon na siya, kugon ang pangalan na. Umutong sa English term anang kugon, okay baw. Okay lang mo. I-comment na ninyo. Sa English sa kugon no. Kuhan. Nari hapit malimtan mga ga no. Tunon tami uli. Bugko sa tatay dito. So, Yore. Daray mo pa nga oh. Yung pa nga. Saan ni Angkol? Okay. Yung pa nga natuman na. Ang kakaog ang tabanog. Unya lang sa to. Darayo yung pangayo. Yeah. So mga ga. Tulong namin ulit tatay no. Kita ta sa mong balay mga ga. Yan nakabutan mga bata diri sa mga ga oh. Kani si Ninyo. Si Titing Gamay. Si Titing Galo. Tabang sila kalsa sa mong kahoy ha. Ako magsarado sa kusakuan, tricycle. Ingon sa tatay mo ba? Kay atong sudan ko no manok. Nga dahon mo lagi na. Nakalimot ko yan, uwan ko na. Ugma na lang Ugma lang manok deh. Pamakin le sa subscriber ni mo yun. So, nauli namin sa tong balay mga gano'n. Nauli na ta sa tong balay no. Sa atong munting palasyo. Ang mga siya no. Tapos na ang adlaw. Pahuway sa cellphone eh. Mag-aaway mo cellphone eh. Pahuway sa nabi. Ako sila. Searchan ba ay? So, mga to siya mga gano. Nahuman na ang adlaw. Tapos sa mga adlaw, manamig panguha tatay dito. Tatay, nagbugha pa siya. Hasil hard yapon siya. Ako pahuway sa ko. Kaya ikapoy ko. So, murag mapinding tagamay mga kano. Kaya daghan tag kuan. Mga video nga wala ma-upload pa. So, oh! So, mga sa sanang karoon lang mga ano. Kita-kita sa kung sunod video. Ayaw mo kalimot pag-comment, like, share, and subscribe sa akong channel mga gasa. Ganoy TV. Anoy out. Sabi. Ikaw ba? Bye-bye. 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 Bye-bye.